kasamanan sa usa ka app. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magod kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo imo paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano yung mama mo sugod ka? Ngawa mo gani na mauyon nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang tanan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matol pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nagkahuman? Pues, tumanon na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Ah, sige lang. Naunsa naman intahon ka, uy. Lupig pa man ni mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasagdi lang good ko, ma. Pagsulti ra gusti nood. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman intahon ka, uy. Gihimo ka lang agatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang yun ni mo, Jones. Ikaw na'y bahala ni mo. Total, dako ka naman. Pero kung ako la'y pangutan-o ni mo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo'y ni pa-eskwela ang uyab ni mo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako umuwi akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Murag ugma, makuha na na ako. Oh, mahinon, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na cute. Oh, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit. Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kana tungod kay ako mo'y duna. Sige lang, good. Ay lang nagulaw na, ah. Joms, thank you gyud kaayo ha. Swerte gyud kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo be ka. Gamay na lang, bay. Mahuman na eh. Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong uy, okay ka? Puro bang naluspad bay? Bay. Okay na ko, bay. Uy, Bay Jones! Bay! Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang ka eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Naibaw na ka. Doon na ba ko'y kipa-eskwela? Bay Jones.
Babe, mananghid unta ko ba? Inigugma, doon namin buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko ha. Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugar lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Mao nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi sa nitawag. Hatagi ko oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Nagsabot mi nga mula karon pero hangtod karon. Di maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa mga siya? At tuon ganyan ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot pa mi nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off ma yung cellphone. Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa Zoom. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Mo papaghapon siya. Dong, di barog na mangkot ka. Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Mapalihog na lang ako ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Jones? Maayo kay naulit na ka. Mag-istorya tas, Gos. Sabay nagtabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot ka nga magkita ta? Oh. Jones, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Huh, human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, hapit na gani ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ina, Nasa ko'y akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin ako piniriso. Feeling na ko, wa ko'y katungod bulaag kung ako lang. ina. Mom, please. Pasagbion na ko. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan ako nabuhat niya. Yan ako gibuhagan. Basta yung tinuod sa yun nga. Muro na siyang natuok sa imong dinadaan, bay. Naglibuko ko na sa dapit ako nagkasa. Human ako siya. Bawali sa tanan. Magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay, Nganom niya ka.
ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Sa imposible. Ano man? Mahal pa mo na itong usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong saan mo. Usa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Usa? Asilo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Nilisya manubag sa kong gisabak. Ano man ila? Ano man? Bantog kami kalit karag kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod, gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhat. Grabe ka. Grabe ka. Huwag kay konsensya. Jom, sorry. Can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay. Nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang yapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Joms nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon gipangayo awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ares. Asa man ka mo eskwela ni college ni mo? Wablay ko may baw. Magdagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon ta parehas ng gyapon tag-eskwelahan, no? Maayon ta, Jane. O sabi ginutan ay pagkigsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw lay bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa. Ibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy. Miingon to na ko nga nakuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Oh,
Mularga sis gawas? Oo. Mao nga, undang na sa karong tuig ka. Kaya iwan mo bantay sa tindahan, God. Tiguang na po baya ko. Unya, ang imo maguwa nga babae, dugay na mato na minyo. Si Charles po, nga imo manghod. Dili po makaundang. Kaya naman, to'y gimintin nga grado. Anugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ilang kabala ka. Puhon kung makakita tag laing paagi, pwede na kang mabalik sa imong pag-eskwela. Basin pa di ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Ha? Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinungdan nga nakikita ko ni Muron. Ha? Unsaon matinato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuan. Wa lagi. Niya. Tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pa sabot. Positive nga mabdos ko. Kinuod ko. Aris, suntihan na lang nato sa papa ni mos tinuod. Jane, ibaw kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Mag 3 years na ta. Pero bisag ka usawag, yun mahitabong imo kung gipila-ila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong pa nimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad nimo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buyon ko ning akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tabo ko'y mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanuri gid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba, tay? Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya, God. Kinitindahan na mo. Nagkawa na seklan ako. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan, unsaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo o. Og once ma-provide din nimong tanan, contact lang anang number nga naas ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Patis! Ya asin po! Sige, Dong. Ganito, ha? Kagre. Hindi mo lalim ng ilungan ang pagskwila o ang pagsigi ng bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantahon ko lang yun eh. Hanggang nga makahuman ko sa kong pagskwila. Pila rin tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya?
Napatawad na po niya, wala ko'y balita pa niya. Wala na si Jay update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, git kayo. Ayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Oh, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila na ba ko kabuhan dito sa gawas niya na naskam pagid ko. Ay, sus. Dahil income das tindahan, oh. Kana na na'y kuhai. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga kong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita niya eh. Maningkamot ang ligog ako. Aron pohon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga malagsuon, ikaw magyapabor kayo. Doon ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganun des, kuya. Usaon nga, mablos naman po ng iyang asawa. Pa. Nalang-lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga eh. Istoryahan na ng bus kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo o nakikpundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain yung kadaulan. yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Kuya Haris, igsuon pagyahapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Si Ate Aryan. Ang magawa ng babae. Ang sabi tuyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Oh. Te? Nagila ka? Dong pwede ko makahuwang og balik ni mo. Nag-away na magudnis akong bana pod. Kaya nasakpan ako siya nga na ibabay. O ya dili siya mohatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ka? Buwag na nabana ni mo, kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya, ikaw. Okay ragid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Magdako ang mga bata nga, mo na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang pagsigig yaw-yaw. Ayaw dong agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka kanako. Ay. Sige. Asam na ko isen. Uy,
karon na ding Sabado ang birthday nako. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nilas gawas eh. Dili ko pwede alis pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ugma god. Mao ba kuya? Sige na lang, okay na. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige kuya, tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Makipangaon sad akong bana na mo, good. So nagka-okay na mo si mong banat eh? O, dong. Imanana ra magiging mag-away, good. Magkauli ra dayon. Grabe sa dinyo eh. Makapahiubos mo muna ko. Aris. Kuya, higikog toyo ni mo aron nga makikistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sabay problema ni mo. Ano lang mo, iboy na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kung sa detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Huwag ka mahinumdum unsarong adlaw pa. Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, huwag yun na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuy-boy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kaya kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay, wa ka pa'y obligasyon. Hugagin mo mga isuuna na. Nasayop ka ba? Nasayop ka. Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko magkaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris. Pasensya na ba? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugalingon na saan mo yung akong unahon. Aris. Nadahakbang sa lupay pa. Nangayan akong pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kong hatag. Kay unsaon nila sa pagkaton kung na ako permi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag na ko niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamat na sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisan pa man sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo kita mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan na Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, dekang salamat sa inyong pagpaminaw.
Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Ang atong tatampo nagdasangan nga May. I love you, May. Ricky, Makali tinuod. Love ti kami. May chance ka ako. nga nang mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mao ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang kisukot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magani mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ina nga imo lang kong pasagdan. Di ka na kumay mong pasagdan, oy. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Anya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky. O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na mi puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay. Aw, wa day problema uy. Kadako ning atong bahay Nga, sige. Anhimim puyo din sa ato. Uwa naman ko, Rikla, ha? Ako ni Claron, bi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? O, Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniya. O positive yun. May hinoon day. Og amping ay mong gimabdos ha. Aray! Oh, day! Nano ka? Dong, sakit kaya kong tiyan. Oh, ha? Pababasig mo ka na. Oh, tara, dadong taga sa ospital. Naon sa manis Ricky. Imbis doha na hinunang among anak. Tagugay naman hinuna siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo naman nakabli. Nagatiman ba ko sa tong anak ko eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli da yun, ha? Kitang barus ko ni mo. Usap man! Usap ka! Ha? Usap ka! Ricky, ayok to ka. Usap ba? Usap pa! Si unsa ba? Tulungan na taon lang imong gibuhat ko. Uy, unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalaga. Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw kay butang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuha to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka,
Imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Unsa ba na, day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano naman? Maayo man ko dito sa amo kay mahimura na akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Lisod, Rick, oy. Busy ba kay sa mama ni mo, ha? Ato lang ta sa amo kay gali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung maumay mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Ha? Mobalhin kag trabaho? O, day. Asa masal ka mobalhin? Sa syudad, Oh. Kung mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian sa ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo kong dapatan! Ngano ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay na ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Huwag may kuyog kasi mo laki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Parang yun, ha? Nabuan ko gani na may laki ka! Timali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na ng imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wakay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabi mi duha ka anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gid ba hitabo? Ay, ambot lang gini mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige day. Asa naman yung akong amika, uy? Kiblaan man lang ko tinihinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town, kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay naman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ako'y kaila din, he. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawat na ako din sa gawas akong trabahoan. Ikaw man ko dain ni Gab. Tuod, giyon sa naman pagtultul din, he, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mo tuyo na ko? Imbitahon lang unta ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mau ba? Naday kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab di mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang ko ni mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusa ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gipati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab? Ang ano niya makasamo? Gimingaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kibasig na ipakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy?
Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. O niya nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamino na ko ni mo, May. Gab, di ka ko sumagod ko ni mo. I love you, May. I love you. Ginoo ko. Unsa man ning atong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. At ulang niitag ko. Ang importante nga nagkasinabot ha. Gab. Kumusta naman ka din, Hiday? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Ano sa man ka? Nakurat man ka? Nakalitan ako sa mong gisulti. Pinala na ta magpakasal dahi. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biya mi ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupukan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero unsaon man, dili man mahimo. Gikinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May, Sa mubo nga panahon nga nagkaila mi ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, torn between two lovers. Gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iris lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa da sa iyong kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga aral. Kapoy mo sila masig trabaho eh. Ano, uyab. Hay, gwapo. Mang chicks ka, ha? Di lang. Ay, Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas. Higo! Oh. Mang chicks ka? Asa man yung chicks? Kalmatiguang? Naku, gumibata-bata, good. Ha? Asa man? Ako di ay.
Sure, oy. Kabata ni mo? Di naman ko bata, good. 22 naman ko. Mo ba? Unsa man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako na si RR. Cat. Ha? Dili ka magamit na ako? Dili. Kanya, ano mo mo kong i-check-in? Ganalo ko nga doon ako ka istorya-istorya. Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae? Ambot o abang bay tawag anak. Kay ini hubo gud sa babay. Nya, hugaw ganig gawas, maatras man ko. O niya ang bayad? Aw, alkansi ko. Kay ini bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi yun. Ani ako? Unsa na may tuyo ni man ako? Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung nga nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako? O man, Anya, nga na dili makamogamit nako. di man ko ganahan nga mo gamit og babae nga way kog man ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. RR. Tinuod no, naluoy ko nimo. Sabi na siya mong ingon nga sa yung namatay ang imo mga ginikanan. Parehas ta. Kung nga wala yung mga ginikanan. Kung habaw ko napugos ka lang ining trabaho ah. RR. Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo na himutangan karon. Hugaw na kaayo ko, RR. 15 anyos pa lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang per. Og dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napam gani mga foreigner nga nakapahimos na ako. Dili ko ka na iksapayan kat. Ug gusto sad ko mahibaw ka. Nakasuway na kong may ka-live-in. Pero, kulastado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. Og nibalik na sad ko ini trabaho ah. Sa mo tang ako kaluin ni mo kat. RR. Kung okay ra nimo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra nimo. Sige. Oh, kuha niyo. 10,000 na. Unsaon manin ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, God. Sige. Ya, musta naman? Nagtinda-tinda na ko, R. Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo. Ano sa man si Kat eh? Di man mo tubag ko tawagan? Di sa mo reply sa messenger. Atuon ka na ako niyang amoy gabi. Masuro, naibaw to sila kung hain si Kat. Naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer. May balik di si Kat sa trabaho. Ay, daghan kayo nagkontrata si Kat din eh. Oh, ha? Ano man? Ang tanan man nga customer anhaman mo abang niya. Unsa? Nana si Kat ay, nanaog na. Kat! Ibalik di kasi mo trabaho? Oo. Anong ibang ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghang kig mga sigaon, uy. Ngayon isod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka tricky. Dili pa kayo hago. Kat, Sige lang, R. Maundang na lagi ko ni trabaho, ah.
Pila pa lang gani kaadlaw nga wa may makita ni Kat. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang hi-stalk, be. Dagan man siya gipang post. Uy. Kisa man lalaki ang kauban niya sa picture. Bagaw-tan akong iyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta. Sa mukhan ka ayaw, God. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon. Unya bibalik yapon kasi mo trabaho. Di ba? Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kong tarong nga trabaho. May noon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Mayo kay ni anak ka bro. Nga naman bro. Nangita ni mga tong head guard. Ha? Ano sa may iyang tuyo? Wala ko may power na. Ito walang. Sir, may tuyo magkuno ka na ko, sir. Oh, yes. Narar. Oh, unsa man ta na, sir? Kuwag tago sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw akong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar. Oh, okay, sir. Okay naman sa din lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mangagi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mo man na laki ang kauban niya sa picture. Unya ka lang. Unsi nagkuyog? Wa mi magkuyog, uy. Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan. Kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo. Pinakulagbog na mo. Pasaylo ako, Ar. Ato na klaron, be. Kat. Sa man eh. Nagugma ka na ko, ha? Sorry, Ar. Pero ako'y gugmanin mo. Kat. Lugar na ako. Nga magkauyab ta. Nga umalik ka mahigugman ako. Gisugot na lang katungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na adayon ka nga muhatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugmanin mo, RR. Kat. Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma. Sa. Og siyang nakapausap na ko. Iya kong gihawa sa hugaw na ko nga trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw na, Kat. Tiyak na ako. Kay tulaan ako nga kung kagaling ko sa pagkikalimot ni mo. Salamat ni taon. Nasa pila ka buwan nga, wala may magkita ang Kat. Inanay na siya nga nalangkat sa kundukan. RR? Oh. Kat? Nga nugol ng taon nga ni amang ka sa kong trabahoan. Gusto na ko mangayog pasaylo sa akong gibuhat ni mo, RR. Mangayot akong tabang ni mo kay gabuwag na bisa kong uyab god. O kinahanglan kay ko kwartaron. Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anak, Kat. Tinuod na kong gisulti ni mo. Gabuwag na bisa kong uyab. Nabangi ang taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. Naibaw ka, Kat. Nakamupo na yung taon ko ni mo, eh.
Igo na taon si mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan. RR. Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Jismel. Ako na ihatag nimo. Aron dili ka makalimot na ako. Ug mahimo ba? Ayaw na ito pakita na ko, Kat. Maluoy yung taon ka na ako. Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat nako, bibati pa man kong kaluoy niya. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka na mga higalang kaagay ni RR nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan Zibiana. Agi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasagan nga Dave. Congrats na to, my love. Yes, my love. Congrats na to. Iduta gid sa inyong relasyon ba yun, no? Human mo ni graduate, pareha mong nagtrabaho na dayon? O naglaglag pa mo? Gitoyo na mo, bay. Di may gusto nga, may mong boring nga mong relasyon. Di may pwede nga, puro lang may trabaho. Mao na nakanindot ninyo. Nya, pulos pagin mo doon na yung mga maayong kita. Stable na mo sa inyong trabaho. Pero, abi na mo, bay. Di ko gusto, ingon ani lang, bay. Gusto po kong magnegosyo. Negosyo? Oo, my love. Maayo mo ko ng natay negosyo. Kaya kung matiguang noon yata, di na takin ng lamo trabaho pa. Pero, dili ra ba ingon anak kadali ang magnegosyo, my love? Kaya lagi na nato. Basta mag-uban lang tanda. Sige. Kung may gusto ni mo, supportahan di ka, my love. Congrats ninyong duha na. Salamat, ma. O salamat sad sa inyong suporta. Ay, musuporta gid mi. Kay nalipay kay mi sa inyong relasyon. Mga responsable kaayo mo. Amo ning ampingan, ma. O among paningkamutan nga mulambo gining amo negosyo. Nak, nalipay kay kus paglambo sa inyong negosyo ni Leia. Salamat, ma. Pero nak, wa na baya mo magkabata, ha? Basta pa ba'y paabot ninyo? Pagminyo na mo, uy. Panahon na para istoryahan na ninyo. Dili pa man ko andam nga mo sa settle down, my love. Nga naman di ay, ikaw, andam na di ka? Gusto na ka?
Sa tinuod lang, gusto lang sa ko. O may mausap kung magminyo na ta, di ba? Pero sa ako nang giingon, dili palagi ko andam. Sige. Magpaabot lang ko, kana sa kandam. Magbuwag na lang ta, Dave. Unsa? Liangan naman. May problema ba ko dito? Okay naman ta, di ba? Naluoy na kayo ko nimo. Nagpaabot ka na ko kung kanos ako andam. Pero hangtod karon, dili pagi ko makatubag ana, Dave. Dili ko gusto nga mausik lang ang imong oras din hinako. Unya, nga itong negosyo. Ako igsuon nga lalaki na lang mo mupadayon og pakigsosyo nimo. Leia. Ikaw ba? Pila na mo kabuhan nga buwag ni Lia. Pero hangtod karon, nagsigi ka ragyapon siyag maoy. Sa tao niyo eh? Masakitan lang yung kay ko ba sa gibuhat ni Leia na ko. Nga usa mo lanaron nga wala man mo. Nga, wala man sa kay balita niya. Gusto kong magbago og kinabuhi ba? Og plano na kong mubalhin og laing pinuyanan og trabawan. Nak, kumusta man ka diha? Okay ra ko diri ma. Mas maayo sa ning ako rang usa kay mas malinaw ang akong utok. Sige nak, unta malipayon ka anang imong desisyon. Ug dili na nimo mahayan, anak. Ay kalimot di pa, yung hapon, ito sa mo. Natay gamay yung sosalo dito. Maikog ko sir eh. Mag-ubara po ko nga kauban ninyo din sa trabaho. Ikaw ba, pagsir na ko kay parihar tang trabante din eh. O mas mayo nga uban po ka na mo para kailan mo sa uban na itong kauban ba? Sige sir. Sige. Salamat. Oh, napila kang sudan dito ha. Okay, pagal mo. Mukawaw. Salamat John. Han? Oh, Nahunta na. Dave? Leia? oh. Kailan mo sa usawa? Asawa? Kailami. Classmates me before. Mo ba? O ba noon? Oh, nawa ha? Marigid nga, yan ni Kadib. Nalipay ko nga, kailan din mo sa usawa? Pila na ko kaadlaw nga way tarong ko. Sukad nga nakita na ko sa Leia. Minyo ang siya. Gibuwagan ko niya kay di pa siya andam. Kunya karon may bawanan ako nga may bana na siya. Si June. Ang bana ni Leia. Hello? Asa ka? Ano din sa bar? Inom ka? Hubog ka ba, June? Sabi problema mo. Dako kami yung problema ba eh. Isang kapila na mo suway sa usawa. Pero ang karon, wa pigibihatagi kanak. Basin o di pa panahon, June. Pero, naluhoy ako sa usawa ba eh. Naibaw ko nga gusto na siyang magkaanak ni. Sa may buhaton ako. June. Dave, gusto na pong pasalamat sa imong pag-uno na ko itong naging gabi, ha? Why sa pa yan, June? Gusto natin kang imbitaron niya sa birthday mo asawa. O palihog lang. Ay kong panibari, pwede.
Dave? Gi-invite ko ni June. Happy birthday. Salamat. Wa para ba siya? Medyo malangay pa kuno siya kay nasa importanteng lakaw. Pero dali, dayon sa. Kumusta man ka? Nganong murag magulaan nung nagigagnaw? Okay ra ko. Liya, nakaila ko ni mo. Bisag malimod pa ka na ako, nahiba ko nga may problema ka. Bisag kapila na namo suway ni June. Pero wag gyud hatag anak. Liya, Dave, gusto kong makaanak. Gusto. Pamabdusi ko, Dave. unsa? Kunya, sa may plano nimo? Ayaw kay ina nga mosugot ka. Ayaw ay kalimot pa eh. Hindi ba yan asliya? Pero mahagyapon kayo na ko siya, bay. Og di na ko kaya nga magtanaw niya nga ingon ani. Luoy kasi siya. Pero, bay, O basta bay. Ugot na nga akong desisyon. Buhato rin ako para ni Leah. Mabdos na ko. Tinuod? Salamat. Dave. Dili pwede nga ikaw mo akong paangkunon nga amahan ani. Ayaw kalimot na minyo gihapon ko. Leah. Leah, nga naman. Ganong terminal man ko ni mo pasakitan, ha? O sa may saan ako ni mo? Dave, sorry. Selfish ka? Imurang ka galingon mo imong gihunaw na. Dave. So, tihay ko sa tinuod. O sa man. Gimahal tugid ko ni mo, Leah. Nahibaw kagit ko nun si tubagan ang imong pangutana, Dave. Mo'y akong gituan sa unang gibahal ko ni mo. Pero kung tinuod pa, diliot ako ni mo pasakitan. Dave. Di na ko, Leah. Igo na. Di na ko musugot nga pasakitan paghihapon ko ni mo. Palayo na ako. Huwag akong kuhaon ang akong anak sa hustong panahon. I trusted you like the sun. Sa bagakaron, naningkamot pagid ko nga makamove on ni Leah. O di na ako kuhaon ang akong anak kung sigurado ko na ko nga wala ko gibati para niya. Bisang mag-abot pa, Miss Corte. Dinhin na lang kutob. Huwag dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Dave nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga gulahan, the ones you love hurt you the most. Ang mong kaagi kibuhatan nito sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Yadris lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.